Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanado. Kumusta? Karon day no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon ug sa dili pa. Shout out day ko no kang Myla Espinido. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Myla Espinido, thank you kayo ug kang Ami Alexander no from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa pagpaminaw. Kang Len Sebmin o kang James Sabuero, salamat kayo sa pagpaminaw no. Thank you kayo o shout out kaniyong tanan nga nasunod aning dramahan no. Mahal kong kaaway nga sinuwat ni Jenny Cabidad. Thank you kayo sa pagpaminaw no sa mga sugilanon nagikan sa Army and Drama. Salamat kayo sa pagpaminaw. O karon di ta maglangan ni ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Jenerica Bidad. Mahal kong kaaway. Di na mahimo. Wala. Sugod ng gubat. Ari lang ko dito sa sud sabay magbutang og tent call. Okay. Sige. Ako lang takot ang akong mga tao. Oh. Gusto pa may gibarugan mo diya, Alexa. Ipahilo na ng akong mga butang. Inahan manghata ka. Lihok na. Sige na. Ay lang paning ka. Di man ta kontra. Bitabo siyan. Ayaw nagpaning ka, kaya di man mo kontra. Ilong biray. Pagandam na sa paniod to kay nakibuhaton. Hala. Kung saan man kaya ang buhaton, Mama Alexa? Pangutan na Pinoy, aron may baw ka. Tuod, no? Bogo ko. Natugtag ng tawa na uy. Kay matakdan tas kasaputod adto. Hibaw man ko kung anong gisapot siya. Kay nga naman. Nangigi man na siya ni Paul. Unsa? Ug nga naman kikimag siya ni Paul, ha? Kay gwardya man siya ni mo. Unsa? Lo, nga nagutong nahimo man na akong kwartas iyan. Wata kahibaw ko ging na siya ni Sir Ed. Nga bantayan ng iyang asawa nga mao ikaw. Dili ingon anak kahugaw ang dagan sa utok ni Ed Binoy. Gawis pa, kung nahadlok siya nga magkauli mi ni Paul, lain nun ang partner niya nga construction. Tuon sab, no? Gamay ra yun ay kugutok. Dali na, oy. Maghikay na tas paniod to. Ako na'y maghiki sa paniod to, oy. Ikaw na'y pahimutang sa mga gamit ni Ian sa aparador. Siya may nagluto ining corned beef. Ako, kuno ka makaw yon ay lakaon. Ay, salamat. Nakawayan yun eh si Sir. Kay may padayon manugkaon. Way lamit na. Ay ko balagot na kay kaon ko. Ay, sorry na, good. Okay. Muna na ko ninyo nang ha. Kay mag-andam pa ko sa akong tent. Sa akong kwarto ka matog. Magduhog mo, Sir Ian. Asunto ka? Nangutana lang, Sir. Adto tas gawas matog Binoy. Siya sa kwarto. Punto. Aw, gwardya di ay ni. Oh, gwardiya ta. O gandama ang duha ka tent. Daghan na rin mga tao na panay sa mansyon. Nagpupuro rin sa Isla Verde. Sa may gisigihan na maglantaw na. Kuan. Daghan na rin pakan ko nun. May dana silang ilang konsumo. Oh, di ay? Uso si Ian, Alexa. May dalas ng pagkaon o kusinero. Usa, ay ng pulga. May hinoon, Paul. Ian, di ba na mo i-check ang mga na-deliver ng mga materialis? Ako na mo check. Kung ano ikaw may mo check. Unsa man ka? Engineer ka? Naibaw ka kung unsa mga materialis ang i-deliver? Iyan, ang tanang butang ining kalibutan na mahimong makatunan. Bisag,
Wa pa ni mama eskwelahi. Ako na mo check. Pag-apil-apil sa trabaho sa lalaki. Dali na, Mr. Palacio. Okay. Exist ninyo, Alexa. Palimpyo mo sa inyong mga kinanan, ha? Yes, sir. Anak kong tato, ma'am. Di na lang nakukunan ang kalagot ni Ian. Ah, Cellphone? hala, cellphone? Uy, mura marunog ringtone sa cellphone ni Boss Ian, ma'am. Kisa magaling nanawa? Ah, kisay mo to bag, ikaw o ako? Ako na. Kisa magaling nanawa? Uy, number man ni. Basin og si Edwin nanawag ni Ian. Ako na lang ning tubakon di. Hello? Alexa? Ikaw na? Lyra? Ngano ikaw may mitubag sa phone ni Ian? Hoy! Nganong ikaw may mitubag sa phone ni Ian? Kuan, kay naman siya importante gipuhat. Hain mo karon. Nemi sa Isla Verde, kay nagsugod ang construction diri. Ihatag niya ang phone. Kadiyot sa god, may bubag magtawag kag balik. Kay ako pa siya nagtuon sa gawas. Dadangan niya ang phone kay importante kay nga kung tuyo niya. Lo, kalma lang ha. Di ba ako ni mo katapang, Joy? Oh, di ka katabang. Kinamingoy pa kang tigawa nga dato. Unya, di gwapo. Lakaw na. Ato na si Ian. Ihatag niya ang phone. Yes, ma'am. Okay na ba ang materialis? Okay na na. Mailhan bitaw kung manikas ka. Honesty ang numero unong ipahimang nun ipapanako. Dili mahimong manikas sa mga kliyente kay makakarma na. Pero, pwede lang ang musikit pa sa ex. Iyan, nangabubok ka ba na mo ni Alexa? Anong ikaw may init ka na ko? I-remind natin kapag-usap ha? Ngang imong amahan ang bana ni Alexa. O siya ang dunay katungod nga mga bubula ko. Excuse me. Bisit. Sige. Kung nahabuan na ang tanong materialis, sabi mo si Mainland. Nak! Nak, ang imong uyab, nanawag. Oh, si Lira? Oy, nak. Anak. Maghila mo eh. Ay painitan akong ugod. Sa sige ni bugsang pisang-pita ng anak. Oh, nagmama, nabaya ka na ako, nak. Sabi ng cellphone ako, be. Atay pa. Anong nahibaw mo kang silirang nanawag, ha? Imo nang gitubag? Wa lagi ang nga Andres nanawag. Number man ang iyang gikamit. Mo nga akong gitubag kay nagtuumang ko nga si Papa ni mo ang nanawag. Okay na ka, nak? Sige ha, may buhatan pa ko, nak. Makalagot yung pataasan ni Alexa eh. Kayog yung... Init kikibot ni Ian ako eh. Bahala ka diha. Di na ko magpadasa kung gibati iyan. Alexa, Paul, okay lang ka din eh. Para mag-isapot ka. da, sa puto manggit kay nas iyan ko. Munang sa puto na lang sa ko. Di manggod masabot ng iyang batasan. Subliyon ko lang ang pagpahimang nun, ha? Ako yung klaron. Unsa man ha? Tunay lahi nga pagbati ka na si Ian para ni mo, Alexa. Unsa? O patingay ka makasabot. Pero paminaw na ko. Nakagusto gida ni mo ka ng imong humagpos. Unsa? Ngano si Alexa man ang nakatubag ganina? Da, nalimtan ako ang cellphone sa akong kwarto. Atod, ganun nanawag mo ka? Wa ko magtuo nga. Dinalian ba din yung pag-anha sa isla? Dinalian ang construction din eh. Mga, diyan namin. O gano'n ka uban maghihapon ni mo ka na si Alexa? Siyang ipabantay ni Papa na ko doon eh. Nadlok tingali siya nga. Musibat ko. Oh, naman ka na si Alexa diha. Si Bato na. Magkita ta. Unsa? Ipapatay ko ni mo sa kong amahan? Oh my God, Ian. Way amahan mo patay anak ko eh. Ian, please, magkita ta. Doon ako importante nga isulti ni mo. Di ko mahimong musibat. Dinalian ang nga mahuman kining mansyon dire sa pag-renovate. Pero kinahanglan sa personal ta magkita. Kaya importante gud kayo kung isulti ni mo karon. Kung saan naka-importante? Kung importante na, isulti na lang din his phone.
Kung bahin na niya itong Veronica, okay ra ko sa phone nga magsulti ta. Dili ni bahin ni Veronica. Bahin ni natong duha. Unsa maligi na, isulti na lang. Mabdos ko iyan. Unsa? Matod ko, mabdos ko. Lira, sure ka? Lira, sure good ka, ha? Base na sa'yo pa lang. Dito na ko gikan og doktor. Human ako PT. Milahos ko sa doktor para pag-sure. Og iyan positive. Daddy ka na. Oh, no. Unsay no? Karuha ko na nang tinubagan mo na ako iyan. Unsay no? Wa ka malipay nga mabdos ko? Ako, nakalitan lang ko. Wa man ni sa tong plano. Kausa raman ta, di ba? May panagang man ka? Unya, nagsabot man ta? Nasipiyat ko. Anya, ipaon sa manini mo karon? Ayaw na nag-ipanulti sa uban. Nga naman, mahalo kang mahibawan? Nga daddy ka na sa tong baby? Nakalitan lagi ko. Di ba sa bayo nga mahibaw si Papa ini? Kay doon na siya sakit. Iyan, sure di ko nga malipay si Tito Ed. Kung mahibaw siya nga doon na siya umaabot nga apo. Basta, Lira. Ayaw na ni Isaba. Ato lang una yung duha, okay? O saman, maklaro na ba ang imong tiyan? Oh, dili man hinuon, pero iyan. Ayaw bigyan kong pinuangi ha. Ayaw bigyan kong talikdi. Lagi. Lira, ako na ning hunaon. Sige, ihilom lang una na. Manawag ko nimo kung unsay sunod na buhaton. Basta, ayaw na nig ipanabi ang imong kahimtang. Okay. Pero, kinahanglan nga makontakan ako kada adlaw ha. Kay mag-uol gid ko kung dili ka makontak. Ganahan man gud kong makabati permis imong tingog. Oo, lagi. Manawag ko nimo. Sige, bye. Bye. Unsa man yung problema? Nganong may maptos man si Lira? Hello, Agnes. Nanawag man ka? May problema ba diha sa figura butik? No, wa man. Pero may ikusuta lang ko ni mo, Ed. Musa ba ka na? Ang uyaban ni Ian, si Lira, mihangyo na ako nga mo trabaho siya sa figura butik. Unya, may bakante man. Ako ba siyang pasudlo? Kung ikinahanglan gid nimo ang iyang serbisyo, i-hire siya. Pero dili ko gusto nga pareha sila og department si Ian. Ako ibahala. Sige. Ikaw na bahala diya sa figura butik. Mama Lisa. Binoy, naunsa Ma'am, ka? May nahitabo ba sa construction site? Ay, wa man, pero mura nalain si Busian, mura gisulan. Unsa? Unsa ba? Gisulan ba? Kana, mura siya gisakaan sa kabuhi. Kay, nagsigyaw yaw-yaw dito sa katunggan. Wa ba ka na mag-arik-arik siya, no? Unya, gisulan? Uy, wa man ko makahibawa na, ma'am. Good. Dali na lang, Mama Lixa. Tanawa na lang dito si Busian. Hi man si Ian ha? Para, oh. Nay. Hala. Kisa ba na yung kontra o ginganlan yak buko? Na, di gyud na ako mamalik sa kay wa man ko niya tawgaron nga lanog bugo. Lain gyud na. Bugo ka yan! Da. Siya ang iyang kontra? Patay na. Natuyog na gyud ang utok kaning Busian. Unayo naman lang niya hingan og bugo ang iyang kaugalingon. Bugo! Bugo! Da, tuara. Hoy! Gano ba nasuko man kanimo ha? Ian? Ngano ni aman mo? Oo, nanghalis man kanini. Gano din nasuko man kanimo oy. Wakilabot! Ngano ni aman mo?
Bossing, ayaw lang og kasuko, bossing. Pero nabala ka lang minimo. Amugod ka na ako. Unya, anak-anak ka ni Mama Lix, ha? Mao gyud. Kisa may dili mo aksyon o kabalaka ng imong gibuhat. Lalipan ka. Imo nang gilambos-lambusan ng mga mangroves dinhi. Masuko ang taga-DNR ni mo, ana, oy. Paglayas mo! Tuara. Asa din mo layas, oy. Nga ni araman talinis isla. Bitaw, bossing. Ayaw lang migpalayas, ha? Kay wa man may bangka nga mo kasakyan. Wa pa man makapalit og yati ang imong amahan. Mao gyud. Og isa pa, kung gisulan ka sa kabuang, kinahanglang mahibaw ang imong amahan. Manawag ko niya. Oh, ayaw panawag ha? Ayaw good! Ang binag-cellphone ni Webe. Oh, ay! Hoy! Hoy, Ian! Unsa ba? Ang bilang akong cellphone ba? Bossing. Unsa mi gyud nahitabo nimo, bossing? Ngano nabugo man ka para nimo? Ayaw mo pagwap! Oh, sige good. Nahala Binoy. Mamiya na ta din hili. Pasagdan to ng nabugo nga magwala diha. Uy, ayaw puning akong sapot ha? Naglabad na bining una ko! Oh, nakuha nga tingali ka sa suyop. Mao naglabad ng imong Hoy, tunta! Di ko eh! Basta palayo mo na ako. Gusto ko mag-inusara. Oh, palayo, boy. Dali na, Binoy. Oh, sige, Magandang bossing. panihapon na po. Sige, oy. Maganda na lang po may panihapon. Kalma lang diya, bossing, ha? Kung naglaba na imong inom na og tambal, bossing. Binoy, dali na diri. Pasagdi na siya diha. Oh, okay lang ka, boys? Lagaw na, Binoy! Ah, Gusto ko mag-inusara! Sod lang. Tita? Mayo kay ni Aka. Nakapanangid ako ni Sir Ed ni mo. Og nisugot na siya nga mo trabaho ka din sa Figura Boutique. Ay, wow! Wow, thank you, tita. Anghel kagid na ako. Hoy, Binoy. Unsa ba kisihan ni mo lit diha? ayaw lang as, ma'am. Si boss iyan ang ako gibantayan. Kimurabag bugat man kayong yung problema. Dito pag ito kay ganiha. Unya karon na problema na. Muna nagapahibong kayo. Karon pa man kung makakita na niya nga. Ingon na kabala ka. Marigyo sa gidatugan sa kalibutan o sa langit o sa yuta. Dili ka si Ed ang iyang problema? Ma'am, kung bahin ni Sir Ed ang iyang problema, ikaw yun ang unang mahibaw kay ikaw may asawa. Tuod sad no? Agoy, gikumot niya iyang buhok, ma'am. Lo, Anong wa ba ko magkamping? Di ba ko ready nga may amahan? Ug ako'y planong mga asawa ni Lira. Pero nanakalit na siyang mimabdos. Ano sa maning pagkahitabo nga? pwede ka na magsugod ugma sa pagtrabaho din sa butik. Ikaw ang mahimong supervisor sa tahianan. Thank you, tita. Pero kinahanglang dili ka magpapadlong, ha? Dili na mahitabo, tita. Tuod di, tita. May laing kong toyo ni mo. Unsa ka na? Doon ako yung sekreto nga isulti ni mo, tita. Pero, tita, ato lang una niya. Promise una nga, wa kay lang isultihan, ani. Okay, promise. Unsa ka na? Mabdos ka sa anak ni Ian, tita. Unsa? Pero, tita, secret lang una niya. Si Ian na ang musulti siyang amahan bahin ini. Padung nang musawap ang adlaw. Pero pamukid mo, balik din sa bahay si Ian. Usa jud kay problema sa magtitong Ian ay. Ganda bang mura man siya na problema maayo? Ma'am? Mama Lix, ha? Binoy, hain naman si Ian. Manihapon na ba ta? Ma'am,
Mura man og kahiko kung si Boss Ian. Nagbitbit og pisi. Unsa? Hain mo siya karon ha? Tuwa sa baybayon. May tao ba dito? Wa na. Nang labang na ang ubang mga trabahante sa mainland. Tuwa sila dito mga tog. O ba ni Sir Paul? Unsa? Dali, Binoy. Ma'am, o sakit kay problema ni Boss Ian. Nga mura man siya kahikugon. Nayapag nagitingali na siya. May kalit lang na siya kalami, no? Nayapag natingali na. Basig nakainom ng katsumbong. Uy, so ito sabi ka ng katsubo nga, makahilo, ma'am. Uy, kain man siya ha? Natuwara, oh. Hala, nagbitbit lagi siya pisi. Wala ginoo ko. Unsa man ka na niyang pisi, Pinoy? Hala, iya tinga nila bato-batuan ng iyang kaugalingon, ma'am. Hala, nagtutog siya sa dagat. Lakaw, ma'am. Ha? O nagdool. Murescue lang ko kung saan ka ni Boss Ian. Magsaon mo kanina ko pagsulpa ng itong problema. Pagkata ini. Mayong pagbuminaw sa Di ba Lex gusto mong Pinor. Di ba? Hoy! Ian! Ayaw ha? Oh. Ayaw yun ang buhata! Hindi ikaw ang tag-iasi mong kinabuhi. Busawa kay katungod nga maghikog! Kung saan mo nagsultay ng mga maghikog ko? Oh, klaro kayo eh. Nga imo ng buhaton. Nagbitbit ko kag pisikod. Bato na lay kuwang. Ana, mo adto na ka sa laon. Maglumos ka no? Yabag ka? Anong taong miabot na si muna-huna, Alexa? Uy! Nagmama na ba ka na ako ha? Alexa, labad ang akong o karon. Ay kog sa muka din, he. O dili sab ko masugot nga mamatay ka. Kay mag-uulang imong papa. Busa kon unsa man ang nasi mong huna-una karon. Ayon na ipadayon. Kaya unsa man sa pagtuon mo ang niya sa kong huna-huna? Kuon. Nga dako kang problema. Klaro kay uy. Kay ginganlan ko ni mugbugo ang imong kaugalingon ko. Pero una ko'y labot kon unsa man ang problema nimo. Kay imo ra man ang problema, di ba? Unya, tungod kay bugat man kayong imong problema o wa kay sulbad ana, mga nagkuha kag pisi aron maghikog na lang ka. Hoy! Di ko tarantado na lang gyud nga maghikog o problema, oy. Wa mo gani ko maghikog pagkamatay sa kong inahan. Tanga! Ay, nang pangalita nga. Di man ako gusto nga takihon ng imong amahas kag ulbe. Di ko maghikog! Ako ning gipunit ang pese, kay ako ning ihigot sa duyan nga akong himuon. Aw, dili ka maghikog? Dili! Ay, nagkasuko ugod. Concern ra gani to. Anong good sir ka? Musip-sip ka sa kong amahan? Di na ko angay mo sip-sip sa imong ama nyo, kay ako na gud na siyang bana. Di lang sab ko gusto nga mamatay ka, kay wa na ko'y kontra. Mamingaw na nga akong life. Ikaw ba? Yung baga gini mong sinultihan, eh? So, tiragani ko sa tinuod. O kung wa kay planong maghikog, panihapon na lang. Ganihara kay may nagpaabot ni mo. Ang sabi akong labot kung magpaabot mo? Lando, di ka maluoy na mo, nga mapas mo og hinuwat ni mo. Pangaon mo ginyo! Dili mahimo. Kinahanglang maatimanta ka kay anak tabaya ka. Uy, Alexa, ayaw punin akong problema, be. O kung doon na kay problema, lamang ko'y dunggan nga anda mamati. Sige na, sultihin ako kung ang sa imong problema. Ang akong problema kay... Kay ang imong problema? Ay ko pakatawa, abi. Kay way lamit ng imong joke. Bitaw, seryoso ko. Kaoy nanak, aron pagkahuman, maligo ka. Unya, magilis kag limpyong t-shirt. Anda mo na kung daan ang imong higdaanan na ka. Aron ini ko man nimo kaliko. Ready na ka para mato. Wa ko magkinahanglan si mong pag-atiman. Sus, sip-sip naman ko ng ako ni mo. Para muhumok sa gamay ng imong tingog dako ba? Musmo man ka. Nakaw na anak na kang mukhaon, no? Lami ra ba kang akong giluto karon? Nag-noodles ko. Way lami. Ay, asa di gusto nimo akong lutuon para nimo, uy?
Pahimusling akong pagsipsip nimo. Kung igo ra mga musip-sip, ayaw na lang. Mas gusto ko nga tininuod ang imong pag-atiman ako. Ha? Oh, anong sigaw ni mata? Ang gusto na ko, nga dili plastic ang imong pag-atiman ako. Kanang tininuod yun. Kaysa man sa'y nag-ingon na plinastik ng akong pag-atiman nimo. Dili ay. Dali. Aron mo tuo ka nga tininood ng akong pag-atiman nimo, isip akong anak. Nana, andam ng higdaanan ni Ian. Unsa ba na? Imong tent. Ako nang gipirma. Ako nang gihanigay ng sud. Aron, nana kay unlan og hapol. Ang imong pagsud na lang aron matog ang kuwang. Sige na yan. Katog na anak. Kana ba? Musunod kit ka sa akong mga sugo ba? Mukaon, maligo. Unya karon, matug na. Nagkapatsama naman ka. Ready na kitang matug, anak. Wa pa ko magduka. Hoy! Asa naman sad ka? Iyan! Mama Lisa, maayo kay nagpatimanan nimo ang gwapong maldito. Ta, ikapoy na kong lalis na ng tawhana, uy. Okay man sab na imong strategy, ma'am. Pero, unsa may nakapero, ha? Ingon ka okay na. Unya, doon na di ay pero. ang ako lang kung magpaatiman na nimo si Boss Ian, mo na di na gyud maayo. O nga nung dili man na maayo. Ha? Basta, di gyud maayo. Lakaw na Pinoy ikaw. Sunda si Ian. Susiha kung unsa di ang problema. Hello, pa. Kumusta man mo diya sa isla? Okay naman, pa. Maayo kay nagalusot ang signal. May tuyo ka pa? Nagsusi lang ko kung wa ka ba magpabadrong ni Alexa. Kana rin tuyo ni mo? Manay lain? Kumusta man ka diya? Okay na mo? Okay ra. Focus lang yun mo sa trabaho, ha, Ian? Kinahanglang mahuman og dali ang renovation ng bahay sa Isla Verde. Kinsam ka nang kasulti ni Ian siyang phone? May na lang. Nga milabang nga sabihin lang sila si Paul oban sa mga trabahante. Di na kayo samok din eh. Midool na si Binoy ni Ian. Bossing, bugnaw kayong kagabi, no? Og nindot kayo ang langit. Daghang bituon. Bossing, gisugo ko ni Mama Liksa. Para pangutanon ka kung unsay gusto ni mong sudaan ugma. Manay bala. Bossing, mura lagi bukat kayo ng imong problema. Hala, bugat yun kilahom kayo ang imong mga panghupaw. Huwag mahay na eh. Ang unsa man, bossing. Gusto ka mahibaw sa kong problema, Binay? Oh, gamay. Kalit man gud kang nag-wild. Mga mabalak ka man sabi nimo. Si Alexa. Nabala ka sa desisyon ako? Uy, nabalak ka mo lang. Huwag ka na malipay nga nagtanaw na ko nga problemado. Uy, wala malipay, uy. Wa. Hoy! Alexa! Ano paghupo-hupo niya? Gawas na niya! Naibaw man tayo ng tawanan nga nagpasalipod ako ining puwak. Gawas na niya! Duwal na rin. Gusto
makakamahibaw sa mga problema. Dali, doon dali. Musulti siya na ako siyang problema. Ayaw pagkukun-ukun di, ha? Ang dali, ma'am. Lingkod diris bato. Tupag ta, ma'am. O ikaw, Binoy. Nakaw na, katuog na. Aha. Sibat na. Oh, musibat, good. Good night ninyo. Ngano imo man tuloy palakaw si Binoy? Tungod kay gusto ko nga ikaw ang unang mahibaw sa akong problema. Ako, yun? Close date, ha? Gusto mo ka mahibaw sa akong problema? Ako di ka gusto mahibaw. Pawa di sa akong atubangan. Ngayon gusto bang kasultihan ko si mong problema, ha? Magpatabang ka na ako? Kung ganahan kang mutabang. Pero, kung gusto ka nga musulti ko nimo sa akong problema, kinahanglan mo saad ka na ko nga di ka manabi. Uy, maray seryoso na nida. Ako nga imong kiisip nga imong kaaway. Imong sultihan si mong problema. Mas maayo nang ang imong kaaway ang imong sultihan. Kay di ni magpatakag panabi. Lo, giyon sa man mo pagsiguro nga di ko manabi. Kay kung manabi ka, mag-uol si Papa. Oh, ha? May labot ang imong amahan sa imong problema karon? Oh. Siya ang unang maapektuhan sa akong problema. Busa, kinahanglan mo hilom gid ka. Oh, okay, sige. Promise. Dili ko manabi sa imong problema. Ato na ning duha. Wa ko maingon nga ato lang ning duha. Kinahanglan tabangan ko nimo sa pagsulbad niini. Oh, sige. Tabangan ta kapag sulbad, ana. Unsa man na? Kung makaapiktar na sa imong amahan, doon ako'y katungod nga mahibaw kung unsa na. Pagpaminaw sa Lex Pino. Naunsa man kaoy nagsigira magkapanghupaw diha. Sulting na. Paghuwat, kinagduduha ko, angay bilin akong isulti nimo. Sulting na gani. Promise. Tabangan ta kag sulbad, ana. Aron dili na maabot si imong amahan. Bisan si Binoy, ha? Di nimo sultihan. Lagi. Ato na sekreto lagi. Sige na. Sulti na kung unsa man na. Ay nagpa-feeling diha. Mabdo si Lira. Unsa? Sigam ng mata nimo. Oh, kuan. Nakalitan ko, uy. Gusto gid ka. Yaks. Murag dili gid malipay ang imong amahan kung mahibaw sa inita. Pero, hangay kang malipay kay amahan ka na. Wa ko malipay ini. Ay, nagpaning ka. Kaisugod ni mo. Kauro may taong akong nailahan, uy, nga makitang masuko kung mamabdos ang iyang uyab. Ngun anagid mong mga laki, no? Human ninyo pahimosli mga babae, masuko mo kung mamabdos na. Ano inyo manghilaptan mga babae kung dili gusto mo o dili pa mo ready nga, mapakasal inyo kung mamabdos ng inyong uyab. Ay, panglabot. Ops. Anagid mo, no? Oh, ganyan tayo mo reaction. Di lang unta ko nila makitaan. Iko lang ni mabdos si Lira, kunya mag-wild na ka. Oh, hala. Si Miss Laryang, si Lira, paktay. Problema gini busihan. Uy, hala, samot kapaktay kay. Di pa siya gusto nga magminyo. Anong kihilabtan? Daghan pa ko buhato nun. Di pa ko ready nga magpakasal ni Lira. Bisit ka. Oo. Tampawi. Ngano ako na mahinoy na visit ini nga. Ang imo mang uyab ang mibabdos, ha? Basta. Sukad lang ka mo abot sa kinabuhi sa kong amahan. Nagkalit-silitsi na nga akong kinabuhi. Uy, tempa, uy. Ngano gutaw nga ako may imong pasanginlan kung may mahitabo sa mong kinabuhi nga wa ka makauyon. Nayapag naman tingali ka yan. Tungod kay... Kay bisit ka. Samo ka. Hoy, iyan. Wa ko magsamok-samok sa imong kinabuhi, ha? Labaw sa tanan, wa ta kasugo ang hilabti ng imong uyab aron mo mabdos na. Imo nang pinuhatan, imo nang kalipay ug imo nang desisyon nga hilabtan siya. Pero ikaw ang rason nga. Nga. Nga unsa? Nganong ako may rason, ha? Ikaw ang rason kung nganong permi kong masayop. Ikaw ang hinungdan. Nga di na ako makontrol ang akong kinabuhi ug permi na lang kong masayop. Nayabag ka? Giyon sa mata ka, ha?
Igo ra kay kumisunod sa gusto sa imong amahan o sa imong gusto. Uy, wa ko magbuot sa tanan nimong buhaton, uy. Ah, basta! Imo ning sa! Nga may mabdo si Lira! No? Aray, natunog ko. May tao? May tao? Binoy! Ikaw na! Gawas dyan si mong kitakuan! Bossing, kuan, nipupo naman ko dili, bossing. Gawas dyan! Ay, di lang ako mugawas, good. Kimawaw man ko. Mauwaw. Unsa ba ka palabay kag batong, ha? Oy, oy. Palabay ka, ha? Iyan, unsa ba? Ay, oy, kani ko na. Gawas na lang ko, oy. Binoy, sige na, gawas na lang diha. Klaro na kayo, oy, naniid ka. Surrender na lang, dong. Ma'am, Dool dere. bossing. Aw, unsa man? Gusto ka nga ako'y mudool diha og dukdukon ko ng una mo? Alagi mo dool ko. Oy, ako na yung mo dool, boss. Ayaw na lang dool din ako. Ay, ayaw ko dugdug ka po daw akong ulo. Unsay nabati nimo? Kano sa baot, bossing? Unsay nabati nimo? Iyan, Ayaw ako pa. iyan, unsa ba? Uy, inang liog ni Binoy. Magising na yung pulo, ha? Bito, boss. Ayaw lang. Gising akong pulo, boss. Wa pa din ako main. Unsa lagi imong nabati sa mong gipanagsultihan? Iyan. Kuan ka ng mabdo si Larian. Di kaya mahan. Wala problema ka. Di ka ganahan. Kaya di pa ka anda magninyo. Ay, salamat. O sa resulbat na yung problema, iyan. Unsa ba ko na? Imong barugan ang kahimtang ni Lina. Pakasli siya. Unsa? Bito, boss. Pag minyo na lang, aron daghan na mo. Unsa daghan mi? Daghan na mo buutan. Musamot ka aligre ang bay. Hilom! Oh, muhilom. Naibaw ko nga bugat kayo ka ng problema mo, Lira. O sa resolbad ini, tita. Magpakasal agad si Ian ako. Kung mao ka na, sabuta si Ian. Kinahanglang magpakasal na kamo. Aron matipon ka na silang pamilya ni Ed. Aron dili na makapanghawd si Alexa. Tita? Wasab kay gusto ni Alexa? Makatago ka ba o sekreto? Yes, Tita Agnes. Ako gid unta ang angayang mahimong kapika sa kinabuhi ni Ed. Mangan sa kamatayon sa iyang asawa. Tita Agnes, buot mo di mong gipasabot na in love ka ni Tito Ed? Oo. Pero iya kong gipaliwang. Higala lang ang iyang pagtanaw nako. Walang siya mahipaw. Nasukad pa sa among kabatanon. Ngahilom ko na siyang gimahal. Tita! Kung mao ka na, may kasuko ka kang Alexa. O, Lira. O naglagot ko nga miabot siya sa kinabuhi ni Ed. Nga nang may katawa ka, Lira. Wa lang. Nilipay lang ko, tita. May kaabi na gid ko sa ako mga plano. Doon na nagyod. Unsay po itong ipasabot, ha, Lira? Tita, may operation tang himuon. Unsa ka na? Tangtango na to sa kinabuhi nila Tito Ed ug Ian. Si Alexa. Lampat sa ko. Busing. Ikalma lang na, busing. Kuan. Unsay kalma binay? Unsay kalma? Madanig kalbang nahitabo nako, ha? Mabdo si Lira. O, posible nga. Kung mahibaw ni Inis Papa, iya kong pugsun sa pagpangasawa ni Lira. Kung sa may problema na, busing, uyab man mo. Di pagugustong magminyo. Unya lagi. Nga nang imo magipaburot ang balon. Oh,
Walang utan mo hilapti si Ma'am Lira. Naun sa basanoy. Bisan kung lamiyo na siya, imo lang utang kita na utan. Aw. Lamiun. Muna ko'y mahimo pa. Mayong pagbuminaw sa Nga naman. Lex Pinoy. Bitaw. Wala yun kay mahimo busing. Pagkaslil na lang yun, na. Di lagi pwede. Di mahimo na, Binoy. Wa ko'y plano nga si Lira ang mahimo na kong asawa. Kinsa magid ang gusto nimo pangasawon? Basta. Di pa ako magminyo. Pagminyo na lang. Di ko magminyo. Kay wa gugoy gugma ni Lira. O siyan? Bungol stigring kunlot. Nganong imo na siya gihilabtan? Nga man de kay plano nga pagkaslan siya? Imo nang tulubagon si Lira. Kay may anak na unya mo. Busa karon dayon. Kinahanglan planoho na ang imong pagpakasal. Okay. Sorry, nakusog. Ay, good ko kasabi, Binoy. Gipractice na lang ka, boss. Kung sa imong itubag, kung maunay desisyon si mga amahan, sisiriit ko nohay ko, usaman iyan! Pagkaslan mo si Lira o dili? Dili! Nga naman. Tungod kay may lain kong nagustuhan. Kinsaman? Ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Mahal kong kaaway og palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel og daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.